So, ang Espiritu sa kamatuoran nagaingon na ang matuod nga simbahan ni Kristo mao ang iyahang lawas ug ang lawas sa tao. Og dili mo ang mga religion og ang mga kasimbahanan nga ilang gimog na tungod kay kani pagagubon o pagagubon na dili magdugay nga nagsugod na kani sa pag-atake sa Israel batok Iran sa atong panahon year 2025. Asa gibutang sa amahang langit nun ang silyo sa maong ownership. Isip timaan nga kita mao ang simbahan nga gibugkos niya nga mamahimong usa or universal isip mga anak sa Dios. Ang tubag makita nato sa 2 Corinthians chapter 1 verses 21 to 22. The presence of the Holy Spirit was placed in our heart as a seal of ownership. Isip deposito. Nganong deposito man? Tungod kay nagdepende kini kung unsa nga atong gigarantiya nga maayong mga binuhatan. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Dios.